ato ang Ginoong Kristo nagingon sa Ebanghelyo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Mga igsuon, nganong aduna may kalinaw? Tungod kay aduna manusay kagubot. Ang kalinaw wala lamang magpunting diha sa kinatibuk-an. Ang kalinaw wala lamang magpunting diha sa katilingban nga nagkagubot, nga nagkabangi o nagkasumpaki. Una sa tanan, ang kalinaw nagpunting usab diha sa tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang kalinaw wala magpasabot, or peace is not the absence of war. Peace is the presence of our Lord Jesus Christ diha sa tagsa-tagsa kakinabuhi. Nganong magsugod man kini sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon o kinabuhi? Mga igsuon, ang kagubot, ang gubat, o ganang panagsumpaki, panagbingkil, nahausab na sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Usahay atong kaugalingon, aduna usay kagubot. Usahay atong kaugalingon, walay kalinaw. Ug unsa may rason, unsa may hinungdan nganong atong kaugalingon wala may kalinaw. Tungod kay usahay focus kay ta sa atong kaugalingon. O kung focus kay ta sa atong kaugalingon, diya na mosulod kanato ang kabalaka, ingon man ang kahadlok. Malimot ta nga ang Dios mao'y tinuod nga kalinaw. Ang Dios mao'y nagdala sa tinuod nga kalinaw. Kung naata sa kabalaka, kung naata sa kahadlok, dili gid kita mahimutang. Naagayod ang panagbangi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Nagay ng kagubot sa tuang kaugalingon. Apan unsa may giingon ni Jesus? Ayaw ka mo kabalaka, ayaw ka mo kahadlok. Ug ngano nakaingon man si Jesus ni sa Ebanghelyo, tungod kay si Jesus dili na magdugay ngadto siya mga tinun-an. Ug ang iya mga tinun-an nabalaka nga mobiya na si Jesus kanila. Nangahadlok nga wala na si Jesus kanila. Kay si Jesus musaka naman ngadto sa gingharian sa langit. Munang iyang gidasig iyang mga tinun-an, iyang gipreparar iyang mga tinun-an. Iyang gi-encourage iyang tinun-an nga dili mabalaka o dili mahadlok. Kay siya anaa magauban kanila kanunay. Diya usab sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, adunay mga panahon nga maghatag kanatog kaluya. Adunay panahon nga maghatag kanatog o makapaluya kanato, makapabalaka kanato, makapahadlok kanato. Ang Dios sa panahon na kita anani ning sitwasyon, naghagit kanato, nag-awhag kanato sa pagtindog, bangon ug padayon sa paglakaw. Ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Kaya ang Dios kanunay nga nakig-uban kanato. Ang Dios kanunay nga naa kanato. Ato'y patigbabaw ang Ginoo diha sa tagsang kinabuhi. Kay kung ang Dios gani layo sa atong kinabuhi, kung permi lang kitang namati sa atong kaugalingon, kung puno kita sa atong kaugalingon, dili nato ma-feel, dili nato mabati ang presensya sa Ginoo di sa tag sa kinabuhi ngay maghatag kanato tinuod nga kalinaw. Kung puno kita sa atong kaugalingon, dili nato madungog ang mensahe sa Dios alang kanato. Muna makaigsunan ko ni Kristo, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Kung ana kita karon sa mga kabalaka, kung ana kita karon sa kahadlok tungod sa mga butang nga naghatag kanato nining mga maong kahadlok ug kabalaka, sangpita ang Dios. Atong sangpiton sa Jesucristo kay siya ang matuod nga maghatag kanato kalinaw, o siya ang tinuod o nagdala sa kalinaw. Peace is not the absence of war. Peace is the presence of our Lord Jesus Christ diha sa tagsa kakinabuhi. Busa, pamation ta si Kristo, papuyon ta si Kristo sa tagsa-tagsa kasing-kasing, aron sa ingon, makabaton gid kita
og tinuod nga kalinaw una sa tanan diha sa tagsa ka kinabuhi. Ug kung aduna kitay kalinaw sa tagsa ka kinabuhi, ato kini mapadayag o maningwa kita sa pagpadayag nini diha sa katilingban. Bulahan mamahimo sa pitang instrumento sa kalinaw ngadto sa uban. Ug aron sa ingon, ang Dios mahimuot kanato ug makaingon siya kanato, tana manglakaw kita ug isangyaw kining maong kalinaw ngadto sa tibuok kalibutan. Mga igsoon pangayo nato ang grasya sa Ginoo sa atong pagpadayon santos nga misa. Nga unta pinaagi sa iyahang giya, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Madasigon kita o maligon kita o dili kita angayon mabalakaw mahadlok. Ug pangayo nato kaniya ang tinuod nga kalinaw diha sa tagsa ka kinabuhi. Ingon man ang kalinaw sa tibuok nasod, ang kalinaw diha sa katilingban. Atong iampo ang atong makaigsuunan nga naa karon sa kagubot sa kasingkasing ug hunahuna. Atong iampo atong makaigsuunan nga nabalaka o nangahadlok sa mga butang nga dili angayan unta papuy-on diha sa tagsa ka kasing-kasing. Magampo kita nga ang Dios mo'y maghari kanato. Ang Dios mo'y maghari sa tagsa ka kaugalingon aron sa ingon ang kalinaw atong matagamtaman. Again, sa Jesus nagingon kanato, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Gibilin na ni Kristo ang kalinaw, gihatag na ni Kristo ang kalinaw. Busa atong dawaton kining maong kalinaw o papuy-on sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang kalinaw nga mao ang Dios. Hinaot pa unta. Palihog manindog.